Hugot nga ipatuman sa tanang pasilidad sa Bureau of Jail Management and Penology sa Central Visayas ang preventive measures pagsiguro nga di makasud sa ilang pasilidad ang coronavirus. Ano ang report ni Femery Dumabo. Dili sama sa mga pasilidad sa BJMP sa ubang rehiyon nga suspendido na ang mga dalaw sa kahadlok nga mataptan ang mga pinirisog personnel sa COVID-19. Dini sa Central Visayas, padayon ang pagdawat og dalaw alang sa mga piniriso, apan may kausaban nga ipatuman. Kung na-fever, na-cough o colds ang atong mga dalaw ato sang balibaran. Kaya as of this time, wala pa man tayo suspension sa tanan nga 40 jail sa atong region. Sama na lang dinhi sa Cebu City Jail, tanang mga personnel sa BJMP ang naka-face mask, anao sa alcohol. Pasulubon o sabog mask ang tanang musud sa facility, mapadalaw kawani man. Susihon usab ang temperatura gamit ang thermal gun. Mato ni Jail Chief Inspector Mary Jane Inopia nga siyam na sa 40 ka mga pasilidad sa BJMP sa rehiyon ang aduna nay thermal scanner. Apan ni mando ng ilang labaw nga sa daling panahon tanang facility aduna gyoy thermal gun. Diha usab sa pagtambong sa mga piniriso sa court hearing, nakahanay na usab ang mga buhaton paglikay sa virus. Basic hygiene, kana atong hand washing, and then sa atong mga facilities, naa naman tayo gipagawas-daan as early as February, katong algorithm, kung ang atong mga piniriso na igibati, mo coordinate mi sa court. And then we will inform them nga ang atong PDL na isakit, and then ang atong pag-inform sa ila ato pong suportahan og medical certificate. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.